Hello, maayong adlaw. Ali, magtuon na sad ta. Ang akong itudlo sa inyo karon kay ang letra nga M. Mao ni ang letrang M. Kini ang dako nga M ug kini ang gamay nga M. Ang letrang M, ang ilahang tingog kay Balikon nako. Ang tingog na letrang M kay Kamo daw be? Ipaila-ila nako sa inyo ha si Makoy. Si Makoy gisugo sa iyahang mama nga i-check ang mga bunga sa mangga nga naay sulod nga letrang M. Tabangan nato si Makoy mga bata. Kini letrang M ba ni? Oo, mao ni ang dako nga M, so ato siyang i-check. Kini, M ba ni siya? Dili, so dili na to siya i-check. Kini mga bata, M ba ni siya? Tama, mao ni ang gamay nga M, so ato siyang i-check. Kini, letrang M ba ni? Oo, letrang M ni siya. Mao ni ang dako nga M, so ato siyang i-check. Kini, M ba ni? Sakto, dili ni siya letter M, so dili nato siya i-check. Kini mga bata, unsa man ni siya? M ba ni siya? Oo, mao ni ang dako nga M, so ato siyang i-check. Kini, M ba ni siya? Tama, mao ni ang gamay nga M, so ato siyang i-check. Ayan, nalipay na kayo si Makoy kay nahuman na siya sa gisugo sa iyahang mama. Adto na punta sa mga butang nga nagsugod sa tingog mata. Ang mata nagsugod sa sound nga mani. Ang mani nagsugod sa sound nga medyas. Ang medyas nagsugod sa sound nga madre. Ang madre nagsugod sa sound nga martilyo. Martilyo. Manok. Ang manok nagsugod sa sound nga mangga. Ang mangga nagsugod sa sound nga manika. Ang manika nagsugod sa sound nga kani silang tanan nagsugod sa sound nga very good. Okay, kay nakabalo naman mo sa mga butang nga nagsugod sa nga tingog, atong linginan ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog naatay manok, medyas, mama, juice, mangga, manika, alamigas, mangustin, martilyo, og botilya. Kining manok, nagsugod ba ni sa Tama, so atong linginan. Ang medyas, nagsugod ba ang medyas sa Sakto, so atong linginan. Ang mama, nagsugod ba siya sa Oo, so ato siyang linginan. Ang juice, juice, nagsugod ba siya sa Wala, so dili nato siya linginan. Mangga, mangga, nagsugod ba siya sa Sakto.
sakto. So, ato siyang linginan. Very good. Kini, ang manika. Nagsugod ba ang manika sa m? Oo. So, ato siyang linginan. Ang alamigas. Alamigas. Nagsugod ba siya sa m? Wala. Very good. Kini, mangustin. Mangustin. Nagsugod ba siya sa m? Oo. Very good. So, ato siyang linginan. Martilyo. Martilyo. Nagsugod ba ang martilyo sa m? Oo. So, atong linginan. Kini, botilya. Botelya. Nagsugod ba siya sa m? Sakto. Wala siya nagsugod sa m. So, dili na to siya linginan. Tama. So, mga bata, unsa ganito atong natun-an nga letra karon? Unsa ganit ni nga letra? Letrang M. Very good. Unsa ganit ni nga letra? Tama. Unsa man ang sound ng letrang M? Ang sound ng letrang M kay Kamo daw be? Baliko nato. Very good. Daghang salamat mga bata og kita-kita na punta sunod nga klase. Amping kanunay. Bye-bye.